boy. Kailangan man ni magipangunahon at tagakiting raman imong utok sa problema nimo day. Grabe problema, wa ko tarong tuloy gabi lagi ba? Ano man? Tusag ako sa kong hagok. Hindi ka bro. Wala ni Minggoy ba, grabe pagdumot ni Minggoy sa kuha lagi ba? Suko kasi sa kuha gyud. Nagibastad ka minggoy no. Wala man kanang gusto ko siya makipatay sa kuha ba? Ay pagpatay mo. Ayaw sa siguro pag inana ba kay di ko gusto ba nga mag-away gaming Minggoy ba? Sa man ang linyahan mga linyas mga bayit na mo na. Adi man bayad bro kay kus Minggoy mahinay ka ko na kausar magunagod pero di lang ko gusto nga mag-away mi kay Minggoy jud kay mi. Sundangan po ka kausar pug ka. So wa sundang nga sumbagay raman. Sama na hadlok ka gyud. Di mo makita bago nang tikanom hadlock ba? Bagay. Ayaw lang. Mo na dia. Dito bro, karas Minggoy arim ginamagi andre. Ug moagi la dire ron. Ang yon ako nga dinami mag-away eh. Face na lang mo. Peace na lang mi ba kay dili ko gusto lagi mag-away. Amigo kayo. Storyar ma-just man mo yawap nga dingnaw. Bahala na lang. Basta mao nga ginakuha ang desisyon gyud. Binayot man nata. Bagay na ayo 2 times over na. Sa Si Minggoy oh. Hoy Minggoy. Bagay na bagi po yo. pag ginana bro kay ganahan ko makig-face ni imo ito topo ano sa bagay no. Ayaw lang sa siguro bro eh. So, ni ari gani ko kay gusto ko makikuli si Muha. Nga karon manghagit na kunog sumbagay. Bitaw Minggoy, masa na akong ginawa na Minggoy nga ganahan ko makig-istorya mo makig-face ba. Pinalawan. Tam sig away eh. Pare. Mabitaw na akong di ari po dire kay para ato hiluto tong bikil-bikil gapon bakil lain kay paminahon bitaw. Ato lang Bagay sumbagay di kay magpag. Nya na magabunog mo. Di pa ginana dong kay og sumbagay lang dong. Sukon may pero bate kay amigo man eh. Mag-face na gid mi. Ato lang tong kalimtan na to ang mga Uy, sabo ng kalimtan. Sabo ng kalimtan. Oy, unya na kalimtan human na. Ayaw. Mientras wa pa nabuhat aton lang kalimtan. Kay mahinay ka na bisag kausaran ni. Wala ka ka no. Wala ka no. Dong istorya yung kong hagit-hagiton. Di ba yung kong balibad. Ala di mabalibad ala. Di mo balibad. Pero mag-face lang ta Minggoy lang ta mag-away kay mahinay ka di ka kausaran jud ka ba? Ala ka usa ala sakila. Ala gara kita na eh. Hindi pa lang ta mag-face tinodo. Sus, sumbagay lang to sa usa ka dangaw di kita ka atrasan. Ala di atrasa ala sinson ba. Mag-face lang kita bisag tiguan ka Minggoy pero kausaran ka Minggoy na. Laging nagtiguang agoy ginuo. Sa tiguang na pero gahe kini ko mo do. Lagay, ala. Ay ko mo. Sweda. Okay, go. Lala di kaya Pero mag-face lang jud to eh. Peace ba? Oh, peace ganita pero maigo kas kumo na ko. Hala. Ragi kag Sama magbiro ba ligid ba? Mag-face mo di patungar ka ninyo. May kaigo lagi po. Ala di kay ego hala gisungog di Sa kay. pagto dil ingigo. Swede kay gawe. Peace lang ta. Kanang tiguan makasumbag wala man kusog taon na. Ala kasakita na nagtiguang. Sa gamay rang igo pero lubong sa mong mata. Ala lobo. Ala di mo da makig-face mo di. Kung ganahan mo makig-face aper na be. Aper na be. Face ta ba? Ay aper ta mga face na. Aper. Sige, peace. Ala ako sog. Ala klaro kay kailangan di ko sog man to. Hinaya. Mao mo Hinaya, sakto. hinaya lang. Suko ka sa wa. Ala. Wala ko masuko Minggoy. Kusog lagi kayo mong tamparo sa Klaro murag ako tamparo kayo na. Bewar ben kamot. Nga hindi ko masuko nga lang kay tinanawan. Ilang lain po kakiginaw. Lala. Ay pag Hinaya na pag apir para way kuan sa ba nang apira mo apir mo hinaya na lang para way dumot. Para mo may kalagot in taon na. Pero Oy sa kain na po ana. Ingka Hindi mo himay. na pis inana ay naman ni kalagot oy. Gusto mi Sakto ra gyud. mag-away mi Minggoy. Oy, kini bagay na po niya eh. Sige na. Wala ka napas ka diri. Ika na mo ron. Nya, Ni face na mami. nupis mo? Nga. Peace na may. Face na Minggoy mo miron. Nupis mo, Minggoy? Oh. Ingnan ka, Minggoy. Gabi Minggoy. Dilipa ka ng buang. Ginang ka nga. Ang imo ko ng ilong mo ko nagpusas. Diyo, nagpis mo? Ta! Sas! Tay, Ingnan ka. mayari ka tubangan buanga ka ha? Lilibak ni ko ni mo gapon. Silipak Minggoy ba? Tuyang na nas ampo nga. Wam ko nag-ingon siya nga imong ilong murag pusas. Nga kung giingon siya ha, ang pusas murag mo imong ilong. Ang kana lang yung pagkahinawayon nimo. Eh saba di amen koy mura kay wa ka nalibak kay ipoy gahapon. Nalibak na sa squad. Libak we. Gilibak ka ana Masa gahapon. may libak niya squad? Ana si Minggoy nga gwapo do kay ka. Ha? Ay, paano namin ko kay sa mong libak kayo nang inanang gwapo ngay bate kay na. Mong libak mi ka di pa ginatinuod. Saan ta din ta magpis oy? Ha? Kaayo na po nimo inong kang gwapo? Kung mo na gusto nimo dili kang makigpis? Sa may gusto nimo? Ang pikatigoy. No. Ha? Wah, gipikatan na. Oh, Nahila ka. minong nadlok si mo? Oh, na di man na. Shit! Shit. John! Saman. Mata. Hala. Pag-isok ka, waing naong be. Ew! Kaluod yung buanga ka! Bago ni karon!
Ang agdan na kuluan mong naong anong gara-gara man ka. Sa pagtawag mo na, Arinola. Ah, nakaklaro ano? Rinula nagklaro. Puro magtambol. Nga ka. Dire mo. Pare mo dire, be. Man, Pare mo dire. bagay. Oh. Kausa ninyo. Kausa. Ayaw. Tuog. Panita ko ng ilong. Buwanga ka. Manite eh. Hala pa dito. Hala ko sa uga. Oh, hala. Lagi anak pa ko. Pagkuhan. Ano sige mo kan? Kamu kuno sa bagay be. Sige mo kuhan. Kamu ano sige mo pangapak. Kamu na kusog kayo. Kamu kuno sa bagay be. O kapakan be. Ulit taw ka. Semua. Nga kapak ko nang ito. Di mo sukol ko na. Kapay ala dim sokol ka. La lagi ka pala. Allah. Ikaw pang ilong, be. Kapay be. Allah. Dai kapak ko nang bukan be. Allah. Boy, di ka pang dunggan. Ako nimo. Bago na kong mata. Bagang mata oh. Lagi anak ko. Be ito be. Balito ka be. Kusiya ko na be. Allah. Kusi. Sebagay. Sige managkuhan na sebagay na yun. Baga. Asa kus ka. Sabi nayot. Ayat, agay. Bayot ka. Agay. Bayot ka. Ilang kaluoy din ang mata. Petlipap dong. Dang, naisay ko na petlipap dong. Lalagay, uni ko na ba? Uni na yun. Baga na yun. Sige, pangusog ko na. Bayot na. Bayot. Agay. Nila ko. Wala mo hilak. Bayot. Wala mo hilak. Agoy. Bayot. Gusto mo hilak. Ubay ko na purol be. Ubay ko na purol be. Allah. Allah.